Napuno og kasadya ang mga kadalanan sa dakbayan sa Dumaguete sa pagsaulog sa 2023 Sandurot Festival. Gilantaw sa katawhan ang pagpasundayag sa nagkalaing-laing barangay ug tunghaan sa gipahigayong festival street dance ug showdown didto sa may Pantawan area sa Rizal Boulevard. Ang Sandurot Festival ang tinuig na pagpasigarbo sa mabulukong kultura sa Dumaguete City ug talento sa mga Dumagueteño. Ang buot ipasabot sa mga pulong na magsandurot kay panag-abot alang sa kahiusahan ug paghinigalaay. Ang pinakadakong aktibidad mao ang festival showdown ug street dance, pero aduna pay laing mga kalihukan na gipahigayon sa ubang pang lugar sa syudad. Apil niini ang Sandurot Fashion Show, Costume Expo, Local Producers Bazaar, Duma Kaonta Food Fair, Music Festival ug pipila ka sporting events. I'm so happy that it went very well. We can be proud of, can sell this as a big event, even a commercial. Dako na kaayo siya commercial value. We can expect that next year will be a bigger and better year for Dumaguete. Nang hinaot ang dakbayan na daghang pang turista ang maengganyo na muanhi dinhi ug moapil sa pagsaulog sa Sandurot sa sunod na tuig. Gikan sa Dumaguete City, kini si Roy Lomotan sa PIA alang sa Maayong Balita sa Central Visayas.